Welcome back mga kapuso din sa GMA Regional TV Live kaganiha. Atong nasayran pipila ka mga programa si DSWD karon atong ibida ang mga kabag-uhan ipatuman niya nila sa atong 4-piece. Usa sa mga gitanyag nga serbisyo sa gobyerno ang pantawid program sa DSWD-7. Pipila ka banay na nakabenepisyo sa maong programa, di na duna na imigraduar nga anak sa kolehiyo ug nakahatag og haruhay nga kinabuhi sa ilang pamilya. Base sa taho, sa Central Visayas mokapina sa 90,000 ka mga pwesto ang hulipanan human ang kanhi nga mga benepisyaryo niini nakagraduate na sa maong programa. Gumikan niini, ubay-ubay ang buot og interesadong mo-apply aron malakip sa talaan sa mga benepisyaryo. This morning mga kapuso, ato ka ng hisgutan og mga yutagdugang detalye dinhi lang sa GMA Regional TV Live. Sa mga kaigsunan gud pangutana kabahin sa 4-piece hisgutan nato karong buntaga kay makauban nato dinhi sa programa Regional 4-piece Program Coordinator Ma'am Gia Saison. Maayong buntag ma'am, welcome sa program. Yes, maayong buntag. Good morning Nico. Good morning sa tanang nagtanaw sa ato karon. Salamat ma'am for joining us. Let's talk about katong gibuhat ninyo sa ahensya. Karong panahon na ma'am, nag-posting kuno mo sa mga potential, mga bag-o nga mga 4-piece beneficiaries. Nga naman ma'am? Yes, matagtuig yun na nato gibuhat kanang posting nato sa master list nato sa mga potential nga mga mamahimong household beneficiaries. Ginabuhat na nato kay kada tuig maghulip man ta. Ngano man kay aduna may mo graduate pod sa program. Mo graduate meaning kaning atong mga 4-piece beneficiaries ba kaya na nilang mobarog sa ilang kaugalingon. Giingon tang self-sufficient na sila. So naanay mga 2,000 gani last year nga ni graduate ni paso pagyud na ceremonial graduation. Pero naapoy mga 70,000 plus na nga mga 4-piece beneficiaries nga na-delist na sa program. Buot pasabot ni exit na sa program tungod kay wala na yung mga eligible nga bata. Wala na 0 to 18. So kinahanglan maghulip ta kuha tag mga bag-ong beneficiaries. Kini mga bag-ong beneficiaries ma'am Gia, asa man nato ni sila gikuha din man nga listahan gikan ma'am? Kaning mga potential nato nga beneficiaries gikuha ni nato sa giingon natong database no, ang listahanan 3. Unya kanang listahanan 3 nagsugod og enumerate or survey ana pag 2019 ug mao na ang atong gigamit karon. Right. We learn nga sa ma'am January, end of January nagsugod na mo og posting sa barangay sa mga potential beneficiaries. Say katuyuan na ni ma'am nganong i-post man nato. Oo. Gi-post na namo ang lista sa mga na-identify nga mga pobre no sa listahanan 3 kay gusto natong makahibawag yun ang atong mga potential nga mga households. Aduna tay 15 days nga lugway nga gihatag no nga kung ma-post na siya sa barangay kanang lugar nga makita gyud ba sa mga barangay nga makita gyud nila ay naaday ko sa lista. Unya mauning pitsaha mga ko sa barangay hall o kung asa ang venue sa atong validation ug mauni ang mga documents nga akong dadon sama sa valid ID, marriage certificate, birth certificate, enrollment certificate sa mga batang nag-eskwela og health certificate. Pila ni sila tanan ma'am atong i-add sa 4-piece nga master list sa nato? Region 7 na atay 90,242 total. Mao ning atong potential nga mga household beneficiaries. What will happen ma'am kung doon na tayo potential list na, gipost na nato ang kaning potential nga masulod sa lista? Pwede ba mo contest ang mga yung tagkasilinganan nga oy dili ni siya qualified, dili maayong isod sa listahan? Mamahimo ba na? Mamahimo. Ug mao gyud na ang purpose nga nung natay 15 days nga lugway nga ato nang gipost. Aron kunay mga kasilinganan nga moingon nga nung naa man ni siya lista nga dili man ni siya angay kay haruhay na ni siya wa man ni siya nagkinahanglan. Sumo na ang purpose nga nung naatay posting. Unya napud ay giingon nga local verification committee nga gikomposar sa pwedeng mga barangay officials or mga reputable persons sa atong komunidad, mga masaligan. Pwede pod nga kung mahumanata sa atong validation, pwede nilang tan-aw ng atong final list. Nya dapat gyud sila kahigayunan nga moingon nga kani dili ni siya pwede sa 4-piece. Dili na siya qualified kay makaingon gyud mi nga kani sila dako ang balay na ay nay pamilya nga membro nga nagtrabaho sa abroad, maayo ang kita ingana. After this ma'am, so yung na-posting na, you're saying 15 days to no para makita sa atong mga kasinganan taga-barangay. After 15 days nag-validation mo, unsay sunod mahitabo?
nag-validate. Karon ongoing na ang atong validation sa matag barangay. Unya inighuman nila og kanang i-validate sila kung eligible ba gyud sila sa program, kung naba sila sa lista, kung na sila'y bata nga 0 to 18 years old, kung naabay mabdos nga membro sa ilang pamilya nya willing mo comply sa conditionalities. Matagaan sila og katibayan form. Ang katibayan form nagaingon lamang nga ikaw gi-validate unya dili pa ni mao di pa ni nagpasabot nga ikaw 4-piece beneficiary na. Kay muagi pa ni og another verification sa region sa national office unya para makakita nata sa final list. So inighawa nato sa atong venue no sa validation dilibot pasabot 4-piece beneficiaries na kita. Magpahigayon na pud mi og another pagpahibalo nga kamo 4-piece beneficiary na. Kung positive na nga nagian nila ma'am, okay sila na tanan nga mga steps, most likely kanus aman ni sila ma-enlist gyud sa 4-piece ug magsugod na og dawat ma'am. Tan-aw nato ang atong schedule, tan-aw nato kung makaya na nato og Abril ug Mayo. Kay naa pa man tay daghang mga buluhaton, laki encode pa na nato sila sa atong sistema, unya naa pay mga katong mga mo question or mo contest no ato pud nang atimanan. Pili madawat sa 4-piece karon ma'am sa kada pamilya? Magdepende gyud ni no ang usa ka 4-piece nga family adunay 3 ka monitored children. Nya kung elementary, ang bata makadawat og 300, kung junior high 500, kung senior high school 700, unya na pud sila madawat nga health grant nga 750. Unya na pud sila rice subsidy nga 600. So depende sa gidaghanon sa mga bata. Depende gyud sa gidaghanon pod sa bata. Ma'am, on behalf sa DSWD, doon na kay mensahe paabot sa publiko, ma'am. Yes, on behalf sa DSWD no og sa atong on behalf sa atong regional director si Micheline Marie Lucero, gaawhag mi sa tanang potential households ana ang lista sa inyong mga barangay palihog tunga. Sa pitsa diin kami mag-validate. Unya palihog agyod ang kompleto nga mga dokumento aron paspas ang proseso og ma-validate dayon kita. Unya sa among mga partners, labi na sa local government unit sa barangay, tabangi kami para mapahigayon nato hapsay ang atong validation sa mga potential nga 4-piece beneficiaries. Daghan kayong salamat. Nagkasap kayong salamat, Ma'am Gia, sa kahigayunan o sa pag-inform sa atong publiko. Mahinungdanon kaayo ang kasayuran kabayan sa 4-piece program sa gobyerno. Ma'am Gia Saison, mga kapuso, sa DSWD 7.